Opisyal na nga giablihan karong adlaw, Hunyo 1, 2026, ang Brigada Eskwela 2026 dinhi sa Maa Central Elementary School, Maa District, Davao City. Ang maong kalihukan adunay temang bayanihan sa paaralan, nagkakaisa para sa kaayusan at kaalaman, asa gipangunahan sa Department of Education kan DepEd 11. Officially a celebration of our joy, and now it is open. Maraming salamat. Ganito mong matud pa ni ini alang sa pagpasiugda sa bayanihan. Tali sa mga magtutudlo, ginikanan, estudyante o mga stakeholders aron mapalambo ang kahimtang sa mga tulunghaan sa wala pa ang opisyal nga pag-abli sa klase. Samtang matud sab ni Schools Division Superintendent Reynante Solitario nga ang pag-abli sa klase ipatigbabo sab ang quality education. 2026-2027, and as we open the school gates of all public schools across the country, Brigada Eskwela serves as a powerful reminder that quality education flourishes where communities actively participate. Gilauman sa DepEd 11 nga pinaagi sa Brigada Eskwela 2026, mas mapaligon pa ang panaghiusa og kooperasyon sa komunidad alang sa kaayuhan sa mga kabataan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN.